Lamay ma. Namay like glassy flavor anak no? Going to Puente. Hatag mig homeless nga bata. Homeless nga bata. Unahan na mo dito sa kuan. Wow, pandaon. Wa ka na makak. Tagpila dos? Tagdos, tagaan nga nako og city. Para makakinansya jud ka. Unya, tagain niya po og usa ka kuan brad. Usa ka bakmil. Bakmil. Si Dudong, mika, wa mo ka kaon. Sige. Sige. Wala lang. Sige lang, picture lang mo. Mahatag. Okay. Onsay yung buhaton. Nagadari rin mo. Wow. Sa picturean sa muna ko. Padool mo. Merry Christmas din do ha. Pag binutsaan mo. Guys, mamuta lang. Stay dito natin ha. Yung sa usa raman nimo. Bago pa nangaluto. Oo. Sana na, kami na. Damay 3 guys. Dali, ana sa kadiyat. Para makita ang sa kabaye. Naghihigog man ako daman. Okay. Gipiliran ng busy. Wala po ko sa kay ko Busy. Makita lang ni imong easy. Tanang lisod mahimong easy. Smile. Bisan pag initulan walay pili. Basta lang ikaw ang makuman. Makaroon ang akong kusong. Walay mahay kining tanan para sa imo day kabalo na ko bunsa kalibringan na aga walay makatubong nimo na kong say pagkaon para magkaon ka. Gibuka ka na mo. Merry Christmas ha. Sige ba? Ito mi dapat. kaya pit na tama ko Salamat. Kina. Sige. Init pa. Sige, sunod na sad. Anong Merry Christmas. Kami sa Bilyan na Cebu City homeless. Manghatag mga pagkaon sa mga homeless. Wow, mga homeless. May panihapon te, tagay mahal. Tagay ragod sila mahal. Okay. Ana lang. Tagay lang tag sa mahal. Si Bisad, sige. Sikuan usa. Li. Okay, sunod. Mga Paris kay homeless ni siya. So, manghatag mi. Tay, Merry Christmas tay. Sige tay.
Ah. Sige, pwede ra. Sige. Paigo pa na mahal. Daghan ra ba kayo sila? Sige. Sige. Okay. Sama na. Okay ra ka diha. Merry Christmas, sir. Sige. Sige, kung paigo pala sila, nanood na. Tas-taas lagi na ni. Tagay mahal, kung paigo ba ang atong pangpalipay sa mayong Pasko. Okay. Share lang ha, para magkakaon ng uban. Kung mapaigo pa na to, kung mapaigo pa, yan pong mga homeless, mga kapuso sa Cebu City. Okay, Ali, picture inday. Sa inday ha. Kaya na to na para makashare sa kanan. Share na lang kay hatag mi gani ha. Oy si nanay, brado. Mahal, napay pagkaon, napay rice. Napay rice ug katong pansit nimo. Okay. Si nanay mahal. Okay, si nanay. Sige. May problema. Pohon na sad pohon. Sige. Sige, salamatin Jo. Sige, kinde. Kinde. Sige. Oy, bata, dodong. Picture sa tabi.